Taga Palumpon Leyte nga graduate sa dakong universidad sa Subo nag-top 5 sa Civil Engineering Licensure Examination. Anong report? Sa baguhay lang gi-release nga Civil Engineering Licensure Examination, nag-top 5 si Annaliza Mabini. Ang 22 anyos nga si Mabini, graduate sa University of San Jose-Recoletos nga summa cum laude. Lumad siya nga taga Palumpon, Leyte nga dinhi sa Sugbo na nag-eskwela. Sa press conference nga giorganisar sa eskwelahan, matod niya naningkamot gyud siya nga mupasar sa board ug mag-top. Apan sa pasulit mismo, nagpangulbaan siya sa resulta tungod sa kalisod niini. I won't deny that I really aim for the top. In fact, ingon ko ato nga kanang pwede na kayo top 10 sa top 10. Para mo nagbuhan sa uban ba? Kaya taas sa kayo without. Pero as I said, the exam was too hard, especially especially the math, because it was hard for me. Di mo kanang mo dinamis nga na uban nga kanang ipintot lang ako ana ba. Matud sa iyang magtutudlo, kaniadto pa mo excel na gyud siya sa klase. Ma-identify na ko because every semester we recognize honor student. And then minun ko sa mga chairman nga identify per department ay mo top 1 and have 2-minute speech. Yes, I'm appearing mag-go from first year, second year. I'm also consistent, no? As she graduated summa cum laude, she consistently excelled not just academically, but also in research. Aside from her academic prowess, she listened. Yung listening. She is determined to learn. Sa iyang nakabot, ang eskwelahan mo pahalipay kang Mabini og 75,000 pesos og laptop. The celebration, we have another alumna, a graduate of USJR, who is destined for greatness. Kun paninguha ang hisgutan, aminado si Annaliza nga gibuhat gyud niya kini aron maka-maintain og grado ug mapabilin nga scholar sa eskwelahan ug walay mabayran nga tuition. Kini ang tambag niya sa mga buot mo lampos, pagbaton og determinasyon, pagkabot sa ilang mga damgo, inubanan sa kakugi ug hugot nga pag-ampo. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.